Gisugdan na ang Summer Sports and Performing Arts Workshop alang sa kabataan sa Talisay City. 7 ka mga ball games, swimming, karate, taekwondo, chess o guban pang paugnat sa kusog o gunahuna sa mga bata. Naasay mga workshop nga gitumong aron mo palambo sa ilahang mga talento sama sa singing o dancing nga kabahin sa summer program. Libre kining gitanyag ngadto sa mga bata sa Talisay City. Gikinahanglan lang mo parehistro sa Talisay Sports Commission Office. Ana pay uniform nga gihatag sa mga makasalmot. Tungod sa kadaghang nagparehistro, bahinon sila sa pipila ka mga batches. Tinuig na kini nga sports program sa Talisay City Government nga nagkadaghan ang mga sports activities matag tuig. Usa kini sa paagi alang sa mabungahong summertime alang sa kabataan ug dili lang mahigot sa paggamit sa ilang mga gadget. Para pag-develop yun sa mga athletes nato no sa ato mga batan-ong Talisaynon unya ikaduha panahon sa bakasyon kaysa sige lang og atubang sa mga cellphone, at least mabalik sila sa ilang mga hilig na sports physically. Mga bata pod malikay pod sa mga dili nga maayo nga mga ingon nato mga buhat